ayukan, sakitan ka. Pero kung imong antuson kini kaniya pulong nagatambal sa sulod. Nga naman sakitan ka, na akay kulang. Hallelujah, na ay kulang. Pero wa kay kulang. Bisag unsang pulong diha sa Ginoo. Di kagit sakitan. Nga naman, walay kulang. Hallelujah. Kaya ang kakulangon, mao ka na makapatulog sa sunod mo. Kung ang tulong sa destino mo, wait pa sa ispadang kayo. Hallelujah! Dalaygon ang Diyos. Ingon ang Juan 12, versikulo 50. Juan 12, versikulo 50. Nag-ingon siya din. 12, versikulo 50. Ingon siya sa versikulo 50, dalaygon ng Diyos. Huwag nasayod ako nga ang inyong sugo naghatag og kinabuhi, ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao nga ipasulti kanako sa amahan. Sabi pa si Ginoong Hesus, nagpasubra ba? Wala, nga naman ingon siya, ang ipasulti kanako mao'y akong isulti siya sa katawhan. Sabi no? Dalaygon ang Diyos. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Huwag nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang isulti mao ang gipasulti kanako sa akong amahan. Ang sugo nagahatod sa kinabuhing tayo kung ato ang tumano. Hindi ko siya, no? Yun na nagyod. Yun na nagyod ang atong buhaton. Mutuman kita sa sugo. Kay kung adunay napakyas igsoon. Salam. Ano mo? Sama kahitungan. Hallelujah. Hallelujah. Wala hinungdan igsoon. Kanong daghay mga tao matagap sa pagpapalagan. Kana. Kana sa dili matuman. Dili matuman. Ano man? Sakitan sila. Apan ang masakitan iso, ang guilty ba iso, kanang naigibuhan. Pero wak kay gibuhat na. Dili kasakitan. Dili kasakitan. Katapusan versikulo. Timoteo 1. Ikaduha pala. Timoteo 1 versikulo 5. Timoteo 1, nag-ingon siya din. Versikulo 5. Timoteo 1. Hallelujah. Ingon siya din sa versikulo 5. Dalaygon ng Diyos. Ang tuyo ni ining maong pahimano mao ang nga baton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing limpyo nga konsensya o tinuod nga pagtuo. Okay. Dalaygon ang Diyos. Unsa giingon ni Apostol Pablo? Ang tuyo ni ining maong pahimangno mao ang pagbaton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing limpyo nga konsensya o tinuod nga pagtuo. Hallelujah. Kana igsoon, walay kabatok sa balaod sa Dios. Walay kabatok sa sugo sa Ginoo. Ano man, limpyo ang inyong konsensya. Limpyo ang konsensya. Ano man, tungod kay nagtuman o nagsamod ka sa Diyos sa Diyos. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos. Katapusan nga versikulo nga akong pagbabasahan. Tangdan yun yan ang tulong sa Diyos. Una Juan, nag-ingon siya sa una Juan. Dalaygon ang Diyos.
1 versikulo, kapitulo 5. Versikulo 3 nga sa 5. Kapitulo 5, versikulo 3. Ingon siya din sa versikulo 3. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituma nato ang iyang mga sugot. Agoy, mao day na ilhanan. O dili lisod tumanon ang iyang mga sugot. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Versikulo 5, mauray makabuntog sa kalibutan ang pagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Doon ka anak, ang makabuntog sa kalibutan maura nga si Jesus imong ipamatuon nga anak sa Dios. Hallelujah! Dalay ng Diyos, mo na ikson, kini nga sugo ato yung tandaan. Kini nga sugo ato yung nga batunan. Kini nga sugo ato yung timukaon. Kay naghulat man tas Ginoo. Ang paghulat nato sa Ginoo mo ni atong buhaton. Motoy man ta sa gisugo sa Dios, unsay gisugo daghan natong isyutan. Gisugo sa Dios. Ang medyo nga sugo, katong higugmaon ang Diyos, labong sa tanan higugmaon ang Diyos. Kung higugmaon nimo ang Diyos, tanan langkob na nga imong gihigugma ang tanan. Labi na nga sa imong gisikatan. Hallelujah! Kung gihigugma nimo ang Diyos, gihigugma nimo ang pulong niya. Kung gihigugma nimo ang Diyos, gihigugma nimo ang iyang sugo. Kung gihigugma nimo ang Diyos, nagtuman ka sa iyang kabalauran. Dalay yun ang Diyos, langit ang imong kadalaman. Langit ang imong patulungan. Palakpakan na ito ang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God. Salamat kayo sa imong pagpaminaw sa sugo sa Diyos.